Salaan niyo! Asa ito diri banda? Sus, naraman day ka diring tanglara ka. Isudag yun ni magluto to nga di kumpleto ba? Ang tanglad pag yun, napag yun diri lanitay. Ikaw na sig panguwag tanglad ha. Litay! Mag-andam karon kay silutan ti ka. Lo, pag-una pud bay. Ha, pag-o na ni with silencer na ni. Wa ko'y pakialam og silencer unsa man na. Ikaw ba'y kawatan? Ikaw ba'y isog? Salaan niyo! Bilin pa dito akong stick. Tago ko sa iPhone! Saon man ako niya. Sudag yun ni wala ang stick ko eh. Lalo na ka! Tumas dire! Balon ako. Salaan niyo! Ha? Bukaan niyo eh! Ba, medyo na, kay utot pa na. Tara pa ako. Ah! Ipong ako! Meron ka! Oh! Niya! Sakit! Awara, turang tigpanguha si mong tanglad oh! Pataka pasangil ba? Wako'y pakialam kisay nanguha sa tanglad. Ha? Nasa stick!